Human sa walay puas nga suporta nga gihatag ni Governor Bambi Imano sa puwersa sa kasundaluhan. Gipasidunggan kini atol sa kasaulugan sa 51st founding anniversary sa 4th Infantry Diamond Division, Philippine Army con 4th IDPA. Adlaw nga Lunes, Pebrero 1, 2021, sulod sa campus sa Camp Evangelista Patag, Cagayan de Oro City. Espesyal nga kabahin sa kasaulugan ang paghatag og mga award ingon man rekognasyon sa mga individual nga dako og papel og tabang sa kahapsay ug kalinaw sa rehiyon. Nakadawat si Governor Bambi Imano og plaque of recognition gumikan sa makanunayong suporta niini ngadto sa tanang army units ug mga men in uniform ug giilasab kini nga dako og tabang sa kalampusan sa mga programa sa CapDev ubos sa Regional Task Force LCAC Region 10. Midawat sa maong plaque si Peace and Order Vice Chair kon 2nd District sa Misamis Oriental, Board Member Dexter B. Yasay. Honor, patriotism and duty kung asa mao kini ang pag-ila sa 4th Infantry Diamond Division isip mga bayani nga anda mupakgang hilabi na kalabot sa mga problema may kalabutan sa kahapsay ug kalinaw sa tibuok Northern Mindanao. Malampuson ang selebrasyon nga giubanan mismo ni Commanding General of Philippine Army ug incoming Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines nga mao si Lieutenant General Cerelito E. Subihana. Mihatag sa iyang undanong mensahe sa Lieutenant General Subihana uban sa iyang hilabihan nga kalipay. Gumikan daghang rason nga nung kinahanglan nga iselebrar ang kalihukan. I'm so happy that I form part of this of it. And there are a lot of reasons for us to celebrate. One is that we have to celebrate for the gift of life. We are given this very precious life to serve each other. Ika nga, walang sinumang nabubuhay para sa sarili lamang. At wala ring namamatay para sa sarili lamang. Yan ay isang kanta na ginagawa natin tuwing tayo nagsisimba. Kaya dapat isa puso po natin yan para sa ganon. Walang kaguluhan na mangyari, kundi tayo'y magsama-sama tungo sa kapayapaan, katahimikan at kaunlaran. Pahayag ni Lieutenant General Subihana. Pipilasab ka mga personay sa 4th ID na kadawat og Medal of Valor Awards gumika na himong kabahin sa 51 katuig nga pagsustener sa ligdo nga panerbisyo luyo sa mga pagsulay kaniadto og hangtod karon maprotektahan lamang ang tibuok Northern Mindanao ug Caraga Region. Distinguished Service Star kay Colonel Roy Anthony Oderilo. Gold Cross Medal kay Elmer Argamayon, Silver Cross Medal kay Senior Sergeant Jonathan M. Mandahinog. Ug alang sa Military Merit Medal with Bronze Spearhead Device, midawat niini sila ni First Lieutenant Jason L. Sulayaw, Corporal Richie A. Sibonga, CAFGO Active Auxiliary Macario F. Compas, ug First Lieutenant Wilfredo F. Kulang. Saludo si Governor Bambi Imano uban ang mga local executive officials, kun governors ug mga mayores lakip mga nagkadaiyang government agencies sa tibuok amihanang Mindanao ug Caraga sa kaisog sa mga kasundaluhan aron lamang padayon nga matagamtaman sa katawhan ang kahapsay ug kalinaw sa pulo. Dili ikalimod nga 101% ang suporta ni Governor Bambi Imano sa puwersa sa kasundaluhan. Gumikan, dili mabati ug ma-enjoy sa katawhan ang malinawon ug hapsay nga komunidad sa kasamtangan kung wala ang kasundaluhan nga nagabantay ug nagtukaw 24 oras. Mapanalipdan lamang ang tanan. Gawas niini sa Administrasyong Imano ang natad sa kahapsay ug kalinaw maoy ikawalo ka haligi nga nagtuko ubos sa iyang gihinmusgang programa nga turismo. Ako si Lambo Regian Maygay, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.